Pagdayon gihapon nato pagtunol sa mga labas yung mga balita, impormasyon, isyu, komentaryo, mga katikaran, itantanan, dunay kalambigitan. Padayon gihapon ta. Walay makapahunong nato. Ha? As long as gihimo nato ang atong trabaho. Unsa may ang ato ang trabaho, unsa may ato ang vision, unsa may ato ang goal. Buot nato nga maedukar ang mga katawhan sa Davao del Sur. Dili sila nga malingla pinaagi sa mga matawag nato piki nga balita or fake news. Mga pagpandaot, mga pagbugal-bugal, mao nay ato ang goal nga ang atong mga katawhan sa Davao del Sur dili malingla, dili mailad. Mao na every now and then amo gyung ginabalita ang mga impormasyon na tinuod pawang katotohanan na ay mga ebidensya, na ay mga dokumento. Mga accomplishments sa itong provincial government sa Davao del Sur under the leadership of our beloved governor, the legendary Governor Dodo Cagas, uban ni Congresswoman Didi og ni Vice Mark. Aron sa inyo ni ana mga bay, perminti tang straight, perminti tang mubarog, dili ta dali nga ilaron, di kita mailad, di kay dali ilaron, di kita mailad. Kay nakita man nato dinhi sa atong administrasyon karon ang kahayag, ang tinuod nga kalambuan, klaro og tataw, walay istorya. Dili kay istorya lang, dili kay drawing lang. Nakita na, napahimosla na ang mga programa o proyekto sa Kapitolyo under the leadership of Governor Dodo. Boss, atong timbayaon, ang atong amahan sa probinsya, may buntag ni mo din Gov. Vice Governor, good morning to Congresswoman Didi, may buntag. Og sa ato ang Station Manager Joy, may buntag ni mo din ha. To Program Director Big Bro Inhinko, salamat Shopee. Sa atong technician sa Technical Department, Junka, Junsha, og sa atong bantay sa website Kalinaw, si Amido, og ang iyang bata-bata nga si Ricky. May buntag ninyo din na. Og sa akong timbayaon ang Nakwa family, kay naminaw gid sa din na. Mga parintihan, mga kaigagawan, ang mga taga-Sinayawan, mga Renehani din na, o mga taga-Kauswagan, Rekopilasyon, Bakalso. Ito niya may diha sa birthday sa anak ni Agaw Joey sa June 5 sa Barangay Kauswagan sa Matanao. Oy, nag-text karon ang ato ang kuanha, ang DSCCTS sa pagbangunan ni Attorney Gilbert Mayor. This is the Davao del Sur, matupad rin sa text. This is the Davao del Sur COVID-19 Contact Tracing System, DSCCTS, Compliance and Monitoring Team. We are reminding you to always wear your face mask and face shield. Follow physical distancing, sanitize your hands, and always bring with your QR code or DSCCTS code whenever you are outside your premises. Let us help stop the spread of the virus. Praise and love, gikan sa Chairman, Attorney Gilbert Romeo K. Mayor. May buntag kang matupadre, galanog-lanog ka sa Rojas Extension, maho dito Sir Mike, adobong baki. Ay, gikan ni Frag, Frag naman, Flarday, ingon man kag baki god. Na frag na noon. Flag Norig, may buntag ninyo diha sa Rojas, sa dapita sa Rojas Extension. Bago ako nag-mention o Rojas Extension diha sa RMI Tarpaulin Services. Oy, panawagan kamo diha mga suking tigpaminaw. Ako pong i-greet ang mga nagsudong sa Facebook Live. Oy, padayon gihapon ha nga nagapanawagan si Juma Romeo Sadang katong nawad-an og na wala iya cellphone. 20,000 gihapon ang reward. Kay hangtod karon wa pagyapon hikit 20,000 ang reward. Kung kamo nakapunit mo ani,
Katong niaging adlaw pamanggod ni diha siya sa may peanuts no niso kay sig pedicab diha padong sa Metro Bank. So posible daw ni nga nahulog nabilin sa pedicab o di ba kaha nahulog sa may Primus at bang, okay? So diha 20,000 kay naa manggod din ha ang mga importante kay nga mga dokumento, mga files, mga transaksyon sa yuta na din ha nung ipanag-iyahan ni Jomar Sadang tagagihing Hagunoy. Ang iyang cellphone Galaxy nga Samsung color itom. So kung nakita ninyo ni, pwede ninyo kong i-PM o pwede ninyo kong daanhion diri sa Charm o kontakon na lang ninyo direkta si Jomar Romero Sadang sa iyang numero nga 0950-528-9236. Alright? O, 20,000 ang reward. Unya, ato na lang pong ihatag usab ang number sa PDRRMC, alright? Sa ato ang Kapitolyo kay lagi naanay mga pagbaha, pagsaka sa tubig. Kuhaan ninyo na, especially kung kamo nagpuyo sa mga dangerous area or dangerous prone areas, no? Kanang mga daplin sa buntod, daplin sa pa. Kuhaan ninyo nga numero, ayaw mo kumpiyansa din ha. Okay, mga bay, 0918 450 7413. Again, 0918 450 7413. Maunay number in case of emergency sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Center, PDRRMC, or sa ilahang landline na 553-9620. Hey! What's up? Pito na ang nadugang positive sa COVID-19 sa Digos City alone. Hey! Mga kaigsuunan, ampingan na tong atong kaugalingon. Ayaw sa liging good health ka. Nga pwede na kang mo ratsada, mo rangkada ka din ha. O asa ba ka diha plastada sa imuhang kaugalingon. Bago lang na ako gibasa ang panawagan ni Atty. Mayor chairman sa DSCCTS, kay 7 na ang kaso sa COVID-19 yan. 7 ang bag-ong kaso ha. Sa Digos lang mga igala. Wa pay labot sa ubang mga probinsya, ubang mga lungsod sakop sa to probinsya sa Davao del Sur. Pero ang highest ang Digos City, mga higala. 7. Tiyaw mo na. Nibalik na pod og saka kay niagi pod tagkakumpiyansa. Makita ninyo sa palibot, tungod sa MGCQ or Modified General Community Quarantine, gipahimuslan pod sa uban natong mga kaigsuunan. Tanawang gawas. Tanawa na din hang ukay-ukayan kanang inig kahapon magsugod na nag-display ng mga ukay-ukayan diha sa may gawas sa Digos City National High School. Tanawa ninyo na din ha. Inig mahapon hantog gabi Di ba murag night market? O so man dili na lang nato na badlongon. Pasagdan lang nato na nga murag way COVID diha, murag night market. Ang kana na hinoong beautification diha sa gawas sa Digos City National High School, di na hinoon makita. Inig kahapon, makita inig kaadlaw, pero inig kahapon hangtod gabi di na makita kay makita nimo gipanghalay diha nga mga ukay-ukay. Dili kani ang ako ang topic karon, ako lang ning gidalikyatan ba kay 7 na ang bag-ong kaso sa Digos lang. Kung kumpiyansa kay kakayang imuhang kaugalingon, himsog ka, kusog kag immune system, pero inigmatakdan ka ana, onya, asymptomatic ka tungod lagi kay kusog imong immune system,
Unya makatakod ka sa imuhang balay, hinay og immune system ang imuhang anak o miyembro sa imong pamilya. Imo ba kahanglula nga nanay balatian? Na ba kay igsuon niya hinay og immune system o masakiton? Sila pa hinuon to mga pagan. Na ba kay uyuan niya asthmatic? Na ba kay miyembro sa balay nga gidialysis? Nya ikaw nagdala kag virus dito, ikaw asymptomatic ka kay kusgan ka, pero makatakod kag miyembro sa imong balay nga lawsi o luya. Ayaw kumpiyansa, ayaw saligi mong kagalingon nga kusog kag immune system, dili to ka matakdan, pero ikaw or natakdan ka, dili ka delikado, pero ikaw nakapatakod sa miyembro sa inyong panimalay, miyembro sa inyong pamilya nga hinay og immune system. Sabutabol? Yahoo! 7 ang bag-ong kaso sa Digo City.